naganda mo puloy na sa tanang nga balaan o mubalik siya dili sa kalibutan kuhauno lalinon ang nagtuman usa tumanunta ang tanang sugo niya samtang may panahon pa ato nga isang yaw ang kaluwasan niya hapit na hukman ang kalibutan ta magmada sigun kita aron ni panilngan sa dugo sa katawhan karon atuad siya dito sa kalangitan naganda mo puluyan sa tanan nga balaan o mubalik siya dili sa kalibutan kuhaulog lalinon ang nagtuman o mubalik siya dili sa kalibutan kuhaulog lalinon ang nagtuman ug mubalik siya dili sa kalibutan kuhaulog lalinon ang nagtuman kuhaulog lalinon ang Mga igala, kumusta? Mayang gabi, kanyang tanan kamo nagapamati nining programa sa Kanginan, Jesus is our hope. Kini nga programa gipasagdan kini sa inyong mga igala nga mga Seventh-day Adventists. Jesus is our hope. Sa ka programa sa Kanginan nga gituyo pagmugna aron kita matagan og ginsakto og kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaan nga kasulatan aron makahimo kanatong andam sa karong pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Well, mga igala, magampo kita. Amo nga dalangpanan og silimbahon nga Dios na kastronos kita saan sa mga kalangitan. Nining taknaas kagabion ikaw among gipasalamatan. Ninisab nga panibag-ong kay gayunan nga imong mga pulong among mapatalingugan dinhiya sa kahanginan. Kami magahangyo kanimo nga ikaw magapanalangin sa matagusa sa mga nagapaminaw maingon man kanamo dinhiya sa estasyon nga sa amo nga pagpatalinghog pagtuon sa imong balong pulong Ginoo ikaw magapanalangin nga matag usa kanamo makahimo sa pagsabot ug ang matag usa magiyahan sa pagduol sa pagpangalagad diha kanimo. Nasayod kami o Dios nga ang among pagkamasalaypon hilabihan apan kami nagapasalamat kanimo nga bisan sa among pagkamakasasala ikaw padayon nga nagapakita sa imong gugma ug kaluoy. Nining takna ug nining gayuna kami maghangyo kanimo nga kun do na may mga tawo karon nga nagapaminaw nga nas tag sa nila ka mga puluyanan nga nay nagkalain-lain nga balatian og problema sa kinabuhi. Kami magahangyo kanimo nga ikaw magaayo kanila, magahatag kasulbaran sa matagusan nila ka mga problema silang kinabuhi aron nga sa diin kaming tanan magkahiusa sa pagdaig ug pagsimba diha kanimo. Salamat o Dios nga ang among mga pagampo kanunay nga imong ginadawat o ginatubag. Amo kining pagalauman nga madawat pinaagi lamang kang Hesukristo nga mong personal bugtong manluluwas. Amen. Mga kaigalaan ug mga kaigsunan, welcome na itong programa sa Kanginan. Jesus is our hope. Sa bisan asa man kamo karon nga dapit nagsunod og nagsubaybay sa ato nga programa, welcome kamong tanan mga kaigsunan og mga kaiglaan, no? Sa ato nga mga Facebook Live viewers, salamat mga kaigsunan sa kanunay nga pagsunod og pagsubaybay sa ato nga programa. May man sa ato nga mga radio listeners, salamat mga kaigsuon sa kanunay nga ninyo nga pagsunod og pagsubaybay sa ato nga program. Mayon man no sa mga kaigsunan og mga kaiglaan nato nga ilang gi-connect sa sound system mga ato nga program aron nga sa diin mapalanog ang ato nga programa. Unya ato sa diay nga pasalamatan ang Riverside FM sa ilang nga pag-hook up sa ato nga kini ang program o pinaagi sa ilang nga pag-hook up
nahimo mga kaigsunan nga ang ato nga program maabot nga to sa South Cebu. Kay actually ang ato nga program, ang coverage niya whole northern Cebu ramang gyud. Og na may maabot diri sa Negros og sa kini ang Leyte. Pero dito sa South maglisod mga kaigsunan og kini ang abot. May gani kay ang ato nga mga higala, ang ato sab nga mga mabtikon dinha nga district pastor dunay nahimo nga pamaagi aron nga sa din ang ato nga programa labyog dito ilang nga gi-hook up sa kini ang Riverside FM Cebu ang ato nga program aron nga makadangat sa batong program dito sa South. Sumayong gabi na sa ato nga mga higala, mga radio listeners dinha sa South Cebu. Salamat sa inyong pagsunod o pagsubaybay nining ato nga programa. Unya ato day nga pasalamatan ang ato mga kaigsunan ug mga kaiglan dinha sa nagkalain-lain nga islas northern bahin sa Cebu, mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Tungod sa ilang nga pagsunod o pagsubaybay sa atong programa, nahimo pod nga nainila ang ato nga program sa isla. No? Lipay kay ta dinha sa kinatarkan tungod kay daghan nga mga listeners nato nga nagsunod o nagsubaybay sa atong live broadcast. No? Dili lang kay sa radio, kundi hasta sab sa atong live broadcast. Sila nagsunod kanato mga kaigsunan ug mga kaiglaan niya ato sa day nga i-shout out ang ato nga mga ato sa dayo mga kaigsunan nga i-shout out ang ato nga mga higala dinha sa Maya, no? Nila ni Maraya Princess Bihag, nila ni Jaquilito Riquiso, nila ni Princess May Solira, nila ni Juliana Therese Dublin, nila ni Lordy Iman Manatad, nila ni kini ang Shane Manubag, ni kini ang sa tawag ganin kini kini ang Kirsin, no, ni Casey, ni Megan, maingin man sab ni kini ang maingin man ni Bia Jade ug uban pa sa ato nga mga kahigalaan din no. Welcome mga higala ug mga kaigsunan. So sa tanan-tanan na lang, dili man nato ma-mention gyud usa-usa ang ato nga mga higala din maingin man atong mga radio listeners, pero salamat kanunay sa inyo nga pagsunod mga kaigsunan sa ato nga program. Onya ato sa day nga pasalamatan day no si Brother Remy Sigarino nga kanunay sab nagsunod og nagsubaybay sa ato nga program. Salamat mga kaigsunan sa inyong pagsunod og pagsubaybay nila ni Sister Inday, man sab din nila ni Brother Elvis Spiritus, dinha sab sa Nailon sa mga Dihito family dinha og sa mga kini ang ato mga kaigsunan dinha sa kini ang dinha sa Nailon Seventh-day Adventist Church. Salamat sa inyong pagsunod o pagsubaybay sa atong programa. Sa tanan-tanan na lang no nga nagsunod o nagsubaybay sa atong program, welcome kamong tanan mga kaigsunan. Well, ang atong mga Facebook viewers atong ginahangyo o gina-encourage nga unta atong i-share ang atong program mga kaigsunan aron nga sa diin mataas-taas og daghan pang mga tawo ang makahimo sa pagsunod o pagsubaybay nining atong programa. Well, alang sab sa paghatag og mga pagpangumusta ug pagbasa sa mga text messages nga midangat sa cellphone, atong hatagag panahon si Brother Libby mga kaigsunan. Brother Libby? Okay, digan salamat Brother Isaw. So mayong gabi no sa tanan nato nga mga suki nga mga tigpaminaw, atong tanang mga pinalangga nga mga viewers atong gina-welcome sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. So kumusta mo mga higala? O mayong gabi kaninyong tanan atong makahigalaan is Pilipinas nga nagpaminawan o mayong buntag, mayong udto, may hapon sa ubang mga nasod nga nagsunod o nagpaminaw niini nga tulumanon sa Jesus is our hope. So nang mahinaot ni higala nga karong gabi na nanasaday kamaturan nga atong mapupo pinaagi sa atong pagpamati sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Pwede naman makapadangat og mga messages diri nako mahigala sa ako na usang cellphone kang Brother Libby Clavis nga cellphone. Okay, sorry no, naputol to tungod kay wapamugod maayo higala atong ubo no. So atong diri lang diretso higala sa kang Brother Libby Clavis nga cellphone no.
sa 0926-8869-758. Alam sa mo text ka Brother John kay wala siya din o banato karon. Kami rin duha si Brother Isao. Or pwede rin mo send og mga messages sa comment section nato sa Facebook sa DYCM Bugo Adventist, no? Dila mo send para nga ato sad nga mabasa dinhi sa ato nga talamanon. Kung namoy mga greetings diya sa inyong mga friend, mga minahal sa kinabuhi, sa ato na gina-welcome, namoy mga pangutana, or atangin ni higala ang panahon sa pagtubag sa pangutana, kay tagaan mo na mo o kahigayunan sa pag-participate. Pwede mong maka-follow up, pwede mong maka-react mga higala, kay ato silang tagaan og panahon, dinhi sa ato nga talamanon sa Jesus is our hope. May gabi sa ato mga silingan diya sa mabuli nga always na nagasunod sa ato nga programa. Ani atong pasalamatan ang atong makaigsunan diya nga always nagapaminaw, ang uban sa nagtan-aw sa live, uban sa radio, ang uban sa amplifier gayud. Atong pasalamatan si Dong Mulo diya Ilanan, mga silingan niya naminaw, og si Brother Eric Senoy, naglanog-lanog po na yan sound system. Tanan diha nga namati, mga silinganan, welcome. Niya diri pod sa ubang mga lugar sa Maslibo, Kadawan, Kanagahan, ug uban pang mga dapit mga higala. Negros, diri sa Leyte, Baliran, Camotes Island, Batayan Island, kutom sa nagmonitor sa itong programa karon gamit ang mga sound system atong gina-welcome. Niya atong balikon sa pagpahinumdom na atong i-share mga higala ngadto sa mga friend ang ato nga programa aron sila sad makapamati sa pulong sa Ginoo. Ato sang pasalamatan ang ato nga ang Riverside FM Cebu ang 93.2, ang mabtikon niya nga station manager o ang CEO o mayngon usab ni Pastor Joel Terana. Atong pasalamatan sila dihan dapita o makigalaan din naminaw ato nga gina-welcome sa ato nga talamanon. Okay, sa pagpadayon sunan higala, ibalik ko namo, ngadto kang Brother Isao alang sa pagtagad sa mga mensahe nga niya dinhi sa screen, Brother Isao. Okay, daghang salamat Berlibi. Well, makaigsunan og makigilan ngadto tas paghatag og pagtagad sa mga mensahe nga midangat sa ato nga live broadcast karon, no? Niya si Brother Sunny Sumayang, niya po si Brother Rufino Moreno, niya po si Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia ang iya mensahe. Mayong gabi na usab kaninyo Brother Isao o Kuya Libi, mayngon sab sa mga kaigsunan tigpaminaw og sa mga nagbiuning programa sa Jesus is our hope. God bless sa tanan. Daghang salamat Brother Ronilo sa imong kanunay nga pagsunod og pagsubaybay sa ato nga programa. Og ang Dios usab magapanalangin kanimo diha sa Saudi Arabia. Niapod si Brother Ian Dorotan, Kevin Dorotan, niapod si Brother Miloji Silasol, niapod si Sister Gay Charis Lopez. Iya mensahe, good evening sa tanang listeners og Brad Libby and Brad Isao. Mayong gabi sa Ma'am Gay. Niapod si Brother Jidel Peritos. Mayong gabi Brad Libby og Brad Isao. Akong pagtimbaya sa akong mga silingan diri sa Sansan nga naminaw sa programa. Oy, mayong gabi Brother Jidel. Unya mayong gabi no sa tanan nga mga kaigsunan ug mga kiglan nga nagsunod ug nagsubaybay sa tong programa dinha sa Sansan, San Remigio. No, mayong gabi ninyo mga higala. Salamat sa inyo nga pagsunod ug pagpaminaw sa ato nga programa. Niya pod si Brother Roldan Bartolata. Niapod si Sister Gay Marie Kalapuan, niapod si Brother Miloji Silasol good eves Kapaglaom, niapod si Sister Chari de la Cruz Nugas, niapod si Elpidia Kuro. Mayong gabi ninyong duha mga brad og mayo pong gabi sa tanang mga naminaw og nagtan-aw bisan asang dapita. Ang Dios nagauban kanatong tanan, kanunay natong tanan. Tinuod yun na Sister Elpidia, no? Ang Dios kanunay nga nakig-uban sa matag usa kanato. Niapod si Sister Chel Notario Aragon, niapod si Brother Gerardo Piazza. Brad, mayong gabi lihog ko great mayong pagpaminaw diha sa Kaungkod Church. Sila Brad Lino Tayaktak,
Hannibal Almonicar, Mama Itay Opiasa ug Sister Joby Baulita. Nagsunod ni sila sa inyong programa, Brad. Salamat, Brother Gerardo Opiasa. Of course, ila gini nga madungog ug mabati ang imong mga pagpangumusta sa ilaha karon. Niapod ang Riverside FM Cebu, no? Ila minsay on air na diri, Brad. Salamat, sir, no, sa inyong pagkiniang hook up sa atong programa. Nya salamat sab dinha kang Pastor Joel Tirana. Niya po si Ma'am Mian Fuentes, mayong gabi sa inyong tanan diha, Brother Libby og Brother John og Brother Isaw og uban pang nadiha og sa tanan na minaw. Salamat, Ma'am Mian. Nya ang Dios magapanalangin kanimo. Niya po si Brother Samuel Saludar. God bless sa inyong programa, Brad Libby. Niya po si Brother Norlito Tagalog. Ang iyang mensahe mayong gabi ninyo diha, Brad Libby og Brad Isaw. Si Nanay Julieta ni diri sa Himinsulan, Camotes. Musta ko nila ni Madam Bilenhista og Ma'am Judian Abalye. Labaw sa tanan ni Brother June dito. Maayo na 20 taon. Dagang salamat nung Isaw sa pagbasa. Pirmi jud ko nagtan-aw sa inyo live. Hello, Nanay Julieta. Mayong gabi nimo dinha sa Camotes. Nya salamat nay nga bisan nakasalayo, nakadinhas Camotes. Kanunay kang nakigdugtong sa ato nga programa. Kumusta lang sa miss imong mga kaubanan din ha, Nanay Julieta, nya malipay gid minay nga kamo nga mga produkto sa ato nga programa sa radyo kanunay nga nakigdugtong og nagsuporta nini itong programa pinagis niyong pagpaminaw. No, of course nga kini imong mga pagpangumusta ngadto sa ilaha ni Ma'am Bilin, nila ni Ma'am Judian, mudangat gid ni dito sa ilaron kinaminaw man nasayod bangitang naminaw ni sila karon. Nya si Brother John dito gikaluyan sa Ginoo nga medyo na-revive na niya gamay ang lawas. Makabangon na siya nga siya na lang, pero mao lagi dili pa kapasalig nga ika-travel og layo kay kung mulakaw siya layo, medyo iya pagyud batyagon ang kasakit sa iyang kalawasan tungod sa bunog ngayang naaguman gikan sa pagkadisgrasya niya sa motor. Pero padayon nga to nga paglaom og ang pagampo sa Ginoo nga maka fully recover na sa Brother John aron nga sa din ato na sab siyang makauban din niya sa kahanginan. Niya po si Sister Ginaline Lumuntad, niya po si Brother Felipe Dilaw. Well, din niya sa ato nga Pikas Monitor mga kaigsunan. Alang sa ato nga kaigsunan og makiglang nagsunod sa atong programa din sa live broadcast nga wala makabdangat silang mga mensahe. Atong nakita nga niya dinhiya nakiguban sila si nakiguban dinhiya sila si Brother Edward Gine Reyes, Brother Alvin Rizor, Sister Alma Mahait watching from Daha Diot San Isidro Liti. Niapod nakiguban kanato si Ma'am Narcipi Pilayo Idoloberio. Hello ma'am, mayong gabi. Mayong gabi sab ni Pastor Hill Idoloberio dinha o guban ni si Ronron ni Ma'am Runa. Mayong gabi inyong tanan. Niapod si Sister Ginaline Lumuntad, Sister Imelda Osabel Buracho, niapod si Brother Magno Lasco, niapod si Brother Basilio Otero Notarion Jr., niapod si Brother Ivan Raico watching from Kinatarkan Island, niapod si Brother Norlan Pagal, Brother Carlos Meres Lumapak, Sister Jovelyn Idar Disabilie. Hello te, mayong gabi, salamat sa imong pagsunog pasubay ba itong programa. Mayong gabi sab sa tanang mga taga Nazaret karon dinasab sa Bakhawan ug mga man sa Paypay. Niapod si Sister Bing Punay o si Brother Abner Dualio. Diniapoy mensahe nga midangat si agikan kang Ma'am Merlin Biderder. Ang mensahe mayong gabi Pads Libi o Badisa o tanang nga naminaw. God bless. Niapod si Ma'am Sister Leah Munyes, dili mo kompleto kung wala ang usa. Tinuod yun na Ma'am Leah. Sister Leah, di gid kompleto. Usahay lang gyud nga magkakumpleto tungod sa nagkalain-lain nga bluhaton og sa sitwasyon kagahapon wa gid ta kalapos dinhi tungod sa rason sa panahon og maingon man sab sa kini ang oras, no, na timing gyud nga grabe ang ato nga buluhaton gahapon, napikihan tas oras nya usa pasad ang panahon, grabe kusuga ang ulan dito sa Danbantayan kagahapon. Pero pasalamat as Ginoo nga karon nakadangat ta dinhi sa tong programa aron sa pakig-uban kaninyo mga igala ug mga kaigsunan. Well, wa naman tayo nakita nga napuno nga mensahe sa atong live broadcast ngadto ta mga kaigsunan sa paghatag og pagtagad sa pangutana, no, nga gipadangat kang Brother Libby. Well, Brother Libby, palihog ko sa pangutana.
Okay, diya sa akong basahon, Brother Isaw. Diri sa ato nga messenger kay ato maning gi-share atong programa. Atong nakita dinhi si Sister Elizabeth Tonyakaw ni Dia. Niya pod si Brother Duming Bunukan. Maayong gabi ninyong duha, Brad Lib, og kang Brad Isaw, og sa tanang mga kaigsuonan nga nagsunod sa pagpamati niining programaha sama ni Sister Gloria Dihito og ni Brad John nga nagpahiuli sa kalagsik sa lawas. God bless natong tanan. Unya salamat sa pagpo og paglab, Brother Doming. Okay, ni apod si Sister Elpidia Curo na naglantaw po siya og naglayos sa programa nga nanukad sa Matag-Ob Liti. Niya apod si Sister Vanessa Maglasang diya sa Mabuli, mga silingan diya kanaminaw karon ato nga gina-welcome. Niya po si Sister Elsie Lim. Ay kuya, good evening, ingat palagi, God bless. Okay, thank you Sister Elsie Lim din sa Bugo City. Okay, magpadayon pa higala sunahan ato ning basahon ang mensahe nga medyo murag matawag na to sa big follow-up sa ato nga ginahisgutan kagabi. Ingon din nga Brad, sa Oseas 11:9, ang Dios dili man tawo. Karon si Kristo tawo man, dili siya Dios. Niya pa jud ingon si Pablo sa Timoteo, ang Dios dili mamatay. Si Kristo namatay man, dili siya Diyos. Kimunay pangutana nga atong pagtagad paluap ni mga higala sa pangutana nga ato nga gitubag ni atong ni aging mga gabi about sa pagka-Diyos ni Kristo. Hinto mo na po niyang pangutana karon sa 11:9 una dinigi punto niya nga matod pa nga ang Dios dili man kuno tawo. Karon si Kristo kay tawo man, dili di ay siya Dios. Mani una niyang point nga nganong dili kuno Dios si Kristo siyang pagila. Ni apajod ingon si Pablo sa Timoteo, ang Dios dili mamatay. Si Kristo namatay man, di siya Diyos. Okay, salamat kaayo sa pangutanang gipasupot dinhi. Niya paabot ni galag na ay mga reactions gikan ninyo or daabay mga contribution ipadangat dinhi sa atong programa aron ato nang matagaan og pagtagad. Og kon pananglit na amoy mga dugang tubag diha sa pangutana nga atong gibasa karon, niya sa diha magtubag mi diri na amoy dugang tubag diha. So, text dayon mo or pwede ari mo message sa ato nga comment section mga higala aron ato nang mabasa o mapadangat na ngadto sa atong higala nga nagpadangat og pangutana dinhi sa ato nga tulumanon. So, kung naamoy reaction di ay mo pagpanagan na higala, basta tinarong lang nga mga pangutana, follow-up or reactions, amo ginantagaan og pagtagad mga kahigalaan. So unang mupadangat og tubag dinhi si Brother Isaw o niya ako ning pagatapuson mga higala. Brother Isaw. Okay, dagang salamat Brother Libby niya ato sa pasalamatan ng atong higala nga nagpadangat sa maong pangutana, no? Mahitungod lagi nining pagka-Dios. Unya nalipay punta nga nakahimo sab siya sa pagpadangat og bersikulo sa Biblia. Kay but pasabot nini mga kaigsunan kining nangutan na magbasahan pod og Biblia. Mas maayo man gid ning magbasa tag Biblia. So mahitungod nining gisgutan sa Oseas 11:9 nga gipadangat dinhiya karon sa ato nga programa nga ang gisgutan dinhiya paminawin ninyo mga kaigsunan. Nagingon, dili ko tumanon ang kabangis sa akong kaligutgot. Ako dili magabalik aron sa paglumpag sa Ephraim. Kay ako Dios man og dili tao. Ang balaan nga naa sa imong taliwala og ako dili moanha sa kaligotgot.
Karon unsa may problema nato dinhiya sa pagsulti sa Dios nga siya Dios ug dili tao. Kay ngano kita dinhiya sa ato nga programa nagtudlo bata nga ang Dios tao, mga kaigsunan og mga kaiglaan. Sa ato nga programa wala ta magtudlo nga ang Dios tao, kundi ang Dios gud na. Pero kung ato ni i-drive ngari sa sitwasyon ni Kristo, lahi na pud na nga sistema, lahi na pud na nga sitwasyon. Kaya nga naman, kung imong lantawon og susihon, sa senaryo ni Kristo, ang gisgutan o gitudlo sa Biblia, mga kaigsunan og mga kaiglan, insakto ka na nga ang Dios dili mamatay. Kaya nga naman, diin man mo nakakita nga ang Dios namatay. Og si kinsa man sab sa tuwa karon nga naglungtad dinhiya sa kalibutan nga nakakita sa Dios. Kung imong lantawon og susihon, bisan pamanggani ang mga Israelita, mga kaigsunan ug mga kaiglaan sa ilang kapanahonan, dili sila makahimo sa pag-atubang sa Dios. Kaysa diha nga kung sila moatubang, dili nila kaya ang pagsudong sa himaya sa Dios. Mao nga kadto gid si Moises ang nakahimo sa pakig-atubang sa Dios panahon sa mga Israelita. Now kung imong lantawon og susihon, mga kaigsunan ug mga kaiglaan, balik ta sa gisgutan nga ang Dios dili mamatay pero si Kristo namatay or mamatay. Kung imong lantawon ug susihon, insakto na nga si Kristo namatay. Pero sa pagkamatay ni Kristo, mga kaigsunan ug mga kaiglaan, ang namatay sa iya ang iyang pagkatao. Pero taliwala nga si Kristo nagpakatao, si Kristo nagpabilin nga Dios. Nga niyo kung imong lantawon ingon aning gisgutan, mga kaigsunan og mga kaiglan, para atong maklaro. Diniya sa Roma kapitulo 5, Roma mga kaigsunan, kung atong basahon, Roma kapitulo 9 bersikulo 5, ang gisgutan ingon aniyo, nailaha ang mga patriarka o gikan kanila sa kaliwatan sumala sa pagkatao, na tao si Kristo nga mao ang Dios nga anaa sa ibabaw sa tanan, dalaygon hangtod sa kahangturan. Amen. Sa inyong pagpaminaw dinhaa or sa inyong pagbasa niining balasahuna, inyo bang nakita dinhaa or inyo bang nadungog nga si Kristo tao og dili Dios? Or ang inyong nadungog og nabasa na tao si Kristo nga mao ang Dios? Kanang pulong na tao si Kristo nga mao ang Dios, but pasabot niya na, mga kaigsunan og mga kaiglaan, si Kristo nagpakatao nga Dios. Okay? Kung inyo nakuha, si Kristo nagpakatao nga Dios. But pasabot, Dios si Kristo, pero nagpakatao. Sa diha nga nagpakamatay si Kristo sa Kalbaryo sa krus, ang nawala sa iya or ang namatay sa iya ang iyang pagkatao ug dili ang iyang pagkadiyos. Ato ning timan-an, mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Now karon, kung imong lantawon diha sa punto nga nisulti ka, musulti ka nga si Kristo, wala musulti o magtudlo nga siya Dios, diha ka nasayop nga naman. Si Kristo nagpamatuod dili lang sa iya nga pagpanlitok sa iyang babas mga pulong nga siya Dios, kundi pinaagi usab sa iyang mga binuhatan. Apan tungod sa kagahi sa tao, nga ang tao dili motuo, mga kaigsunan, sa istorya, kung dili motuo gid to see is to believe man, ang nahitabo, mga kaigsunan ug mga kaiglan, ingon ani ang senaryo. Kung ato nga lantawon ug susiyon, ang gisgutan sa Juan kapitulo 5 bersikulo 39, kung ato ning basahon, mga kaigsunan, ingon ani ang gisgutan kung atong basahon. Kamo nagasusi sa mga kasulatan, kay nagahuna-una man kamo nga pinaagi nini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Ngani kini mao ang nagpanghimatuod may tungod kanako. Kung imong lantawon og susihon, ang gisgutan, mga kaigsunan og mga kaiglaan, sa balaan nga kasulatan, ang balaan nga kasulatan nagpanghimatuod may tungod kang Ginoong Hesukristo. Now karon, unsa may gipanghimatud-an, mga kaigsunan ug mga kaiglaan, sa balaan nga kasulatan mahitungod kang Ginoong Hesukristo. Kung ato nga lantawon, mga kaigsunan ug mga kaiglaan, ingon ani ang gisgutan.
Kung ato nga basahon, ingon ani ang gisgutan. Mga kaigsunan, ingon ani ang gisgutan. Sa Juan 5:30, 1:5 kapitulo bersikulo 31 hangtod 32 mingon si Kristo. Kung ako mao ang magpangimatuod mahitungod sa akong kaugalingon, ang akong pangimatuod maisip nga dili tinuod. So kung imong lantawon og susiyon, tama ang ginauna og ang gisulti ni Kristo nga kun sa iyang kaugalingon siya magpangimatuod, kining butang nga pagaisipon nga dili tinuod. Kaya nga naman, muingon man ng tao sa mas atong kapanahonan karon nga nag self-proclamation, gipataas ang kaugalingon. Mao nga kung atong tanawon ng 32, ingon aning gisgutan, apan adunay laing nga nagapangimatuod mahitungod kanako, ug ako nahibalo nga tinuod ang iyang pangimatuod mahitungod kanako. Si Kristo nagsulti nga dunay lain nga magpangimatuod mahitungod kaniya, ug si Kristo nahibalo siya nga tinuod ang igapangimatuod mahitungod sa iya ha. Nang kung atong tanawon, padayonon nato pagbasa sa bersikulo 37, ingon ani ang gisgutan, og ang amahan nga mao ang nagpadala kanako, siya gayod nang imatuod na mahitungod kanako. Kamo wala gayod makadungog sa iyang tingog, kamo wala gayod makakita sa iyang bayhon. Kung imong lantawon ug susiyon, ang amahan nagapangimatuod mahitungod sa anak or mahitungod kang Kristo. Ang gisgutan dinihaw nagingon, ug ang amahan nga mao ang nagpadala kanako, siya gayod nang imatuod na mahitungod kanako. Subot pasabot ang amahan, mga kaigsunan, nagpanghimatuod mahitungod kang anak, mahitungod sa anak, mahitungod kang Kristo. Now karon usa may gipanghimatudan sa amahan mahitungod sa iyang anak nga si Ginoong Jesu-Kristo. Kung atong lantawon mga kaigsunan ug makiglan niya. Diniya sa balasahon sa Hebreohanon kapitulo 1, ingon ani ang atong makita og mabasa mga kaigsunan. Diniya sa balasahon sa Hebreohanon kapitulo 1 bersikulo 8 ug 10 kung atong lantawon ingon ani ang gisgutan. Apan may tungod sa anak siya nagaingon. Okay? Kung imong lantawon og gisgutan susiyo mga kaigsunan, ang gisgutan ingon ani, apan may tungod sa anak siya nagaingon. Kinsa ang nagsulti nini? Ang amahan. Unsay gisulti sa amahan may tungod siyang anak, ang imong trono o Dios hangtod sa kahangturan, og ang imong matarong nga sitro mao ang sitro sa imong gingharian. Kung imong lantawon og susiyon, mga kaigsunan og mga kiglaan, ang amahan naghisgot may tungod sa anak nga ang anak gitawag niya og Dios. Now kung imong padayonon ang bersikulo 10 nagingon, og ikaw Ginoo sa sinugdan mao ang nagtukod sa kalibutan og ang kalangitan buhat sa imong mga kamot. Kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan og mga kiglaan, ang gisgutan naghisgot og nagsulti. Sa bersikulo 8, ang Dios dunay gipanghimatuod may tungod sa anak nga ang Dios, ang amahan, nagtawag sa iyang anak nga Dios. O sa diin sa bersikulo 10, ang gisgutan mga kaigsunan, ang amahan nagpamatuod nga ang anak mo'y nagbuhat sa kalibutan, buhat sa kamot sa anak mga kaigsunan. Now kung tanawon nato ang Henesis kapitulo 1, mga kaigsunan, ang gisgutan nagingon, sa sinugdan gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang yuta. Kinsay nagbuhat sa langit ug sa yuta? Ang Dios. Unsay gisulti sa amahan may tungod sa anak, ang anak nga si Ginoong Kristo mo'y nagtukod sa kalibutan. So doon na ba tayo question ni anak mga kaigsunan o makiglaan? Kung imong lantawon, dili lang kay si Kristo mismo ang nagsulti sa iyang kaugalingon, mga kaigsunan o makiglaan, nga siya Dios. Dili lang kay si Kristo mga kaigsunan ang nagpamatuod nga siya Dios, kundi pati ang amahan nagpamatuod nga si Kristo Dios. Kinsa man ang dili magpamatuan, dili motuo nga si Kristo Dios.
ang mga tao, mga kaigsunan, mga parisiyo ug skriba, mga kaigsunan, nga dili motuo kang Kristo o gustong mopatay kang Kristo. Sa atong kapanahonan karon, doon na po'y mga moderno nga parisiyo ug skriba. Diin kining mga moderno nga mga parisiyo ug skriba, mao kining mga tao nga dili motuo nga si Kristo Dios. Now kung imong lantawon mga kaigsunan ug makiglan, dili lang kay ang amahan mo'y nagpangimatod may tungod sa anak, nga ang anak nga si Ginoong Kristo Dios, kundili hasta ang mga tinun-an ni Kristo, ang mga apostoles, mga kaigsunan ug makiglan, nagpamatuod usab sila nga si Kristo Dios, mga kaigsunan ug makiglan. Mo atong tanawon ingon ani ang gisgutan, mga kaigsunan. Unang Juan kapitulo 5 bersikulo 20, ang gisgutan nagingon, og kita nasayod, og kita sayod nga ang anak sa Dios mianhi og mihatag kanatog sa labutan sa pag-ila kaniya nga mao ang matuod, og kita anaa kaniya nga mao ang matuod diha sa iyang anak nga si Jesucristo, kini siya mao ang matuod nga Dios og kinabuhi nga dayon. Ang Biblia, ang balaan nga kasulatan, nagpamatuod nga si Kristo, mga kaigsunan, mao ang matuod nga Dios. Apan ang atong mga kaigalaan, nga dili mo tuo kang Kristo nga Dios, aw nagpabilin ang ilang huna-huna nga dili Dios si Kristo. Mahibulong ka, dili mo tuo nga Dios si Kristo, pero kanunay nagtudlo, nagsimba kang Kristo. Giunsa man na pagbalanse ang huna-huna karon. Di man dahil mo tuo nga Dios si Kristo, pero nganong inyo manggisimba si Kristo. So ingon ana ang mahitabo, mga kaigsunan, dili lang kay si Apostol Juan ang nagpamatuod nga Dios si Kristo, kundili, mga kaigsunan, kung ato pang padayunon og kay ang balaan nga kasulatan, ingon ani pa ang ato makita. Kung ato nga lantawon dinhiya, mga kaigsunan, sa gisgutan sa balasahon sa Tito kapitulo 2 bersikulo 13, mga kaigsunan, kung ato ning basahon ingon ani ang atong makita. Sugdan natos 11. Sa Tito kapitulo 2 bersikulo 11 nagingon, kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao ang grasya sa Dios gikapadayag nga nagatudlo kanato sa pagbiya sa pagdili Diosnon og sa pagpangibog nga kalibutanon og sa pagkinabuhi nga mapugnanon sa kaugalingon matarong og Diosnon dinhi niining kalibutana karon nga magapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Jesucristo nga atong dakong Dios og manluluwas. Unya karon magpabilin ba di gahapon ang atong huna-huna ni ana nga dili Dios si Kristo, nga ang gitudlo sa balaang kasulatan dakong Dios og manluluwas si Ginoong Kristo, mga kaigsunan og mga kaiglaan? Kung imong lantawon og susiyon, abi kay gihuna-huna sa kadaghanan nga si Kristo nagpalansang sa Kalbaryo sa krus, namatay, naghuna-huna dayon nga ataw ra dayon si Kristo. Pero wa magpalapdi, wa padak-i ang pagtuon, mga kaigsunan og mga kaiglaan, mo'y nahimong hinungdan nga nasirad-an no nang una-una nga nagpabilin nga ataw ra dayon si Kristo. Pero kung imong padayunon, paladman o padak-an pagbasa ang balaan nga kasulatan, imong makita, mga kaigsunan og mga kaiglaan, nga si Kristo Dios nga nagpakatao, mga kaigsunan. So unsay rason ngano nga sa pagka-Dios ni Kristo nagpakatao man siya dinhi sa kalibutan? Usa lang, mga kaigsunan, tungod sa pagkadili matinuohon sa tao, tungod sa pagkamakasasala sa tao, ang hinungdan ngano nga kini ang si Kristo nagpakatao tungod natong tanan, tungod sa atong sala, nga bisan, mga kaigsunan, sa pagka-Dios ni Kristo, bisan si Kristo, mga kaigsunan, Dios, iyang gihimo nga siya nagpakatao, aron lang nga ang tanang mga katawan, apil na tang mga naminaw, kanong mga minaw dinaa, nga maluwas gikan sa sala. Mabitaw nang imong makita sa gisgutan sa Mateo kapitulo 2, mga kaigsunan, kung imo ni asa kapitulo 1, Mateo kapitulo 1 bersikulo 21, ang gisgutan dinaa og giganak niya ang usa ka bata nga lalaki. Kaning kuan siya referred ni ngadto kang Maria, og siya imong paganganlan si Jesus, kay siya mauman ang magaluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. So mao ni ang hinungdan ngano nga taliwala sa pagka-Dios ni Kristo, siya nagpakatao nining kalibutana tungod lang
Kay aron ang tao maluwas gikan sa kasalanan. Nganong nakasala ang tao? Tungod sa pagkadili matinuohon sa tao, ang tao nakasala. So kung imong lang tawon og susiyon mga kaigsunan, mao kining mga butanga ang imong makita nga sa diin, imong makita nga si Kristo Dios og dili kay tao ra. Si Kristo nagpakatao nga Dios. Kanang pulong nagpakatao nga Dios mga kaigsunan og makiglaan, bantay ka na. Ha? Nagpakatao nga Dios gani, but pasabot, Dios na siyang daan. Now, kung imong lang taon, ang uban pod nato nga makiglaan og makigsunan, magunahuna raman sad nga Dios ra lagi si tao ra lagi si Kristo, pero dili ablihan ang una-una ba? Nga kung imong lang taon og susiyon, si Kristo di ay Dios nga nagpakatao. Now, kung imong lang taon og susihon, diniya sa atong programa, wa ta magtudlo mga kaigsunan og makiglaan nga sa diin ang Dios tao. Kung dili, ang atong gitudlo diniya mga kaigsunan og makiglaan, ang Dios gina. Pero gilahi lang yun pag una-una sa kadaghanan. Kaya naman, taliwala nga si Kristo gitudlo sa balaan nga kasulatan nga Dios nga nagpakatao mga kaigsunan og makiglaan, ang ato sab nga mga kaiglaang uban naguna-huna man sab nga si Kristo dili Dios kundi tao ra. So kung imong lantawon og susiyon, supalpal na hinuon kining mga paguna-una og pagtudloa nga Dios ang nga tao ras Kristo dili Dios. Kaya man ang atong gipangbasa nga mga bersikulo sapat nga mga pagpamatuod mga kaigsunan og makiglan nga si Kristo mga kaigsunan og makiglan nagpakatao nini nga kalibutan nga Dios. Kanang nagpakatao nga Dios sumala pas isgutan sa Roma mga kaigsunan 9:5 kung imong lantawon ingon ana ang gisgutan. Pero ang awa natong mga kiglaan ug makigsunan ang giuna-una lang tao ras Kristo. Pero kung imong lantawon ang gipamatuod ni Apostol Pablo, sublion ko aron gyud nga maabot sa inyong igdulungog kanang gisgutan dinao nga gingon na ilaha ang mga patriarka ug gikan kanila sa kaliwatan sumala sa pagkatao na tao si Kristo nga mao ang Dios nga naa sa ibabaw sa tanan dalaygon hangtod sa kangturan. Kung imong lang taon si Apostol Pablo nagpamatuod nga si Kristo Dios na tao nga Dios nagpakatao nga Dios. Ang amahan mga kaigsunan nagpamatuod sa anak nga si Ginoong Kristo nga siya Dios og siya mo'y nagbuhat sa kalibutan. Apan ang atong mga kaiglaan, mga kaigsunan og mga kaiglaan, wa ni nila masabti. Kaya man, ang ila lang gatagag pagtagad, abi kay si Kristo nagpakatao, abi kay si Kristo namatay sa Kalbaryo sa cross, aw si Kristo tao ra di ay dili Dios. So mao ni ang nahimong hinungdan, ngano nga ang atong mga una-una, mga kaigsunan og makiglan, magpabilin og unsay ato rang naibalaan. Kaya man, kutob ra man tas pagpaminaw. Di man ta mobasas pulong Ginoo, di man ta mobasas balaan nga kasulatan. Di ang hinungdan kung unsay atong nabatian, maurasab ang atong may baluan. Kaya man, di man ta kay bawo mutuon sa atong kaugalingon nga unta ang Biblia mapalit ra na sa National Bookstore, mapalit og ma-order ra na sa online. Maka-online, maka-order pa og mga butang nga mahalon mga linibo, pero dili makapalit ni maka-online, maka-order sa Biblia nga dunaray Biblia nga 300 pesos kapin mga kaigsunan. Well, alang sa paghatag og dugang nga pagpasabot nining pangutanaha, ang panahon akong ihatag kang Brother Libby Clavis. Okay, dengan salamat Brother Isao. So adto ta sa pagpadayon sa paghatag og dugang tubag. Okay no, salamat sa pangutanang gipadangat dinhi sa atong programa. Niyato din pasalamatan si Brother Benjamin si Cassis nga nakig-uban ngon siya nga ingon siya dinhi si Brother Benjamin ato ning basahon yang message. Okay, maraming salamat sa magandang mensahe sa DYCM Adventist. Magandang gabi sa lahat. Okay, good evening, no? Brother Benjamin Cassis. So, thank you also, Sir Matthew Anderson, for viewing our program.
O niya po siya sisid Somsom. Salamat po sa pag-love sa atong programa. Okay, mo ato na tas paghatag og dugang tubag sa pangutana nga gipadangat dinhi mga higala. Ang iyang sentro sa pangutana duha gini ka buok ang sentro niya. Kaning ang Dios kuno dili tao. Ang gibasihan niya ang 11:9 gibasa naman to ni Brother Isaw kaganiha. Tinuod na higala ang Dios dili tao. Mabuti hinungdan nga nagpakatao si Kristo. Kay kung dili siya magpakatao, dili matao ang Dios. So nagpakatao. Mabuti hinungdan sa Roma 9:5 nagingon si San Pablo na ilaha ang mga patriarka o gikan kanila sa kaliwatan sumala sa pagkatawo na tao si Kristo nga mao ang Dios. Kinsa na si Kristo nga nagpakatao? Mao di na siya ang Dios. Dios siya nga nagpakatao, nagpasabot nga sawa pa siya magpakatao, diha na siyang daan mga higala. Dios siya nga nagpakatao. Mao na hinungdan nga sa Juan 17 versikulo 5 nag-ingon si Ginosos, Amahan, pasidunggi ako, nianang kadungganan nga gihuptan ko, uban gayud kanimo, sa wala pa buhata ang kalibutan. Si Kristo higala, diha na. Ang iyang pagkadiyos, diha na siya kauban siyang amahan, sa wala pa buhata ang kalibutan. Klaro na, nalay sa verso. Gayon si Ginosos, Amahan, pasidunggi ako, ni anang kadungganan nga gihuptan ko. So na siya kadungganan gihuptan ko uban gayud kanimo. Kauban gid siya samahan, uban gayud kanimo sa wala pa buhata ang kalibutan. Diha na si Kristo higala sa wala pa buhata ang kalibutan. Wa pa lang siya nagpakatao. O niya giplano ng daan sa kaluwasan kay lagi sa dihang gilalang ang kalibutan o ang tao mga higala nang rebelde naman si Satanas. Sa iyang pagrebelde gikan sa langit, nalmiligro ang katawhan sa kalibutan kay dinhi nahulog sa yuta. Si Satanas kauban siyang manulunda. Hinungdan gikumpleto na ang planos kalawasan. For in kaso ang tao mahulog sa sala, kinsa may manluluwa sa tao. So si Kristo sa atong basan ni sa nakasulat sa unang Pedro, paliw ko nung basa ba isabi? Unang Pedro 1 versikulo 20. Nakitag nabasa higala, giandam ng daan si Kristo, sawa pabuhata ang kalibutan. Apan ining kaulahi ang mga adlaw, gipadayag siya, muna nagpakatao siya, ang purpose, nagpakatao siya aron sa pagluwas, nato nga makasasala nga nahulog sa sala. Pero unsa na siya, sawa pa siya magpakatao, sa atong nabasa higala, Dios siya sa sinugdan. O niya, tungod ka ang tao na hulog sa sala, nagpakatao si Kristo ng kalibutana. Nagkinabuhi, ingon nga tao, aron ang tao mahigala, hatagan niya o giya, unsay buhaton, aron ang tao maluwas. So ning anis Ginosos, ang purpose niya nga nang gipadala siya, aron manluluwas nato mahigala, gikan sa atong mga sala. Mo hinungdan sa atong mabasa sa Buhat 4 versikulo 12,
Ang mabasa nato diha naghisgot nga walay laing ngalan dinhi sa silong sa langit ang tao maluwas kundili maura gyud si Ginoong Jesucristo. So maluwas ta pinaagi kaniya. Usaon ta niya pagluwas mahigala gikan sa silot sa sala. Kay ang bayad sa sala mauman ang kamatayon. Ang gihimo ni Kristo nagpakatao siya, nagkinabuhi ingon nga tao. Unya kay ang bayad sa sala kamatayon man. Siya ang midawat sa bayad sa ato nga mga sala. Imbis kita untay angay nga silutan didto sa Kalbaryo sa cross, gitubos ni Kristo ang silot para nato. Nagpakamatay siya alang nimo og alang nako higala. Tungod na sa gugma sa Dios. Sa Juan 3:16, ang iyang anak nga bugtong iyang gipadala nga magpakatao din hining kalibutana. Nga nag-ingon ang amahan, ang mosalig kaniya, dili siya malaglag, makabaton siya kinabuhi nga walay katapusan. So ang namatay dito sa cross mahigala, dili ang pagka-Dios. Kay ang Dios dili mamatay. Sa unang Timoteo 1:17, di mamatay ang Dios. So mo hinungdan nga nagpakatao og ang namatay higala ang pagkatao ni Kristo dili ang iyang pagka-Dios. Tinaw kay na nga pagkasultiha. Ang namatay dili ang iyang pagka-Dios, kay ang Dios dili mamatay. Ang namatay ang iyang pagkatao. Nganong namatay siya? Kay ang iyang kamatayon bayad sa imo og sa akong mga sala aron kita higala makabaton og kaluwasan. Ang iyang kamatayon dito sa krus sa Kalbaryo ingon nga bayad sa imo og sa akong mga sala, kaluoy ito sa Dios mga higala. Muna gitawag og grasya, kaluoy na sa Ginoo nato nga makasasala. Sa Tito 2:13 at Tito 2:11, kay alang sa kaluwasan sa tanan nga mga tao, ang grasya sa Dios gikapadayag nga mao si Kristo mahigala. Gikapadayag siya, nagpakamatay siya na alang nato, nabanhaw siya alang nato, og mikayam siya alang nato, og mobalik siya sa kalibutan higala aron sa pagluwas ni adtong mga tao nga iyas Ginoo. So kung naghandom ta nga makabaton og kaluwasan, tuhuan na to ang gitudlo sa Biblia. Balikon ako, kay ang pangutana duha man ni katumong. Di kuno Dios si Kristo, tungod kay ang Dios nag-ingon man o siya 19, ang Dios dili tao, si Kristo kuno tao, dili Dios. Yan ang konklusyon. Yan ang konklusyon. Pero ang Biblia imong pahatagon og konklusyon higala, nagsulti ang Biblia nga si Kristo Dios nga nagpakatao. Muna itong tuhuan, di ta maghimo-himog atong kaugaling konklusyon. Pagbasa sa Biblia nga ang Dios di mamatay, di ta mo konklusyon na dili Dios Kristo kay namatay man si Kristo. Wa na to sosyal ayo nga ang namatay dili ang iyang pagka-Dios, kundi ang iyang pagkatao. Nagpakamatay siya tungod kay gihigugma ta sa Dios higala aron makabaton tag kaluwasan. So, wa naman time akong ibalik ang panahon ni Brother Esau. Okay, magampo ta. Amahan namo nas kitasan sa mga langit. Salamat o Dios sa iyong pagpakiguban kanamo. Salamat sa iyong mga pulong. Hinaot pa nga makakaplag katunglo na sa among panumduman magagiya kanamong tanan paingon diha kanimo. Moy among gihandom makamin tanan giyahan sa kalawasan. Kini among gisalig sa Jesucristo nga manluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa iyong pagpaminaw. Kini lamang yung mga higala sa kanginan sa ngalan sa tumag-kaubanan, Brother June dito, Pastor Joel Tirana, kini usap ni mga higala sa kanginan, Brother Isaw dito, mag-continue. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan.